Hi, simulang hilin eh. Kita silang bay bago. Hala. Hala, daghan nagasa. Dagasa? Hala, di mamin? Kasi wala na mahukan ko anay Ano na dahil nukos? Nambali mangga? unawan. Nambali pun. Mani mau ke mo tunawan. Trabaho. Makakoy. Tanan. Asih tuyo. Asiko. Asiman. Asiman. Basa. Parang yung kahoy ko. Nahibot. Diyos ko, gulis ng pakyaw. Kapada akong binag 300. Guna ang lamatag. Ito trabaho. Abis yung kipi. Namaksaw na lamang kuguna. Kawanay karindiriya. Ito magpaguna diha. Kiim lamang ko kay mangguna nako. So, naman ko kuna daan eh. Nakatibiglam. Ganis na rin gulahon. Alilipak daw guna.
Pipi man din eh. Alay. Ano kang kamot? Dagang paktusaw dia. Paktusaw na guna parang makamamiso ko na. Sa zuhan na kuan. Balik-balik mabantag sa zo. Naman na. Maning agiron. Marani kang paktusaw ni. Maligbas ka? Ito sa isag barong, anong maligbas ba ka? Barong ni nanay. Barong ni nanay, punta na. So, namdeglab. Kano na lang no? Puong ini ay. Kano gina? Kano? Daw dahil na po ko sa Basang banda. Pakzon tong kuna lang to. Kanto. Secret. Kalau mo wa pa trabaho dapat sa isa mag-asa ka na sa isa po dam po sundang. Yeah guys, hampoong. Hampoong kay wala nakiting nanay. Ano man long? Wala ka nagatang. Butaran ko na, wow. Sampul balo. Lawag hang buwakan ng ipang alid na pang-arrange na. Anong ipang-arrange sa pod. Kaya mo ko lang lingaw lagi. Mo nang ang kuan. Balhin na pod na hagang mga buwak. Nakakatong buwak na pink. Buwak na gikan sa kuan. Tubigon. Ila duswa. Nagyapon hamdumanan sa tubigon ang buwak. Makakot mo kong dugangan sarang dugang dari. Kani may kakoton. Kahoy. Hap ka maghapot at imong oven na nakubkob na. Apa?